Daghan na kang hilas ro mga panahon ng mga estudyante mga day. Dili tanan, pero naagoy ubang mga estudyante nga nasubraan ra pug kasosyal. Nga nalimot na laman sa ilang mga ginikanan. Nga natablaw nagdaro. Buntag hapon daro pinangitag kwarta. Ilarang kaugalingon ilang gifocus. Wala galantaw sa kahago sa ilang ginikanan nga pwede siyang muminor-minor gamay siyang pagka-feeling sosyal. Mauta kung sosyal nga tinuod, feeling raman. Gibati raman. Kung nakanay mong gibati, makatabang din yung kalisdanan. Munay magbiran ninyo nga, maot-ot mahinuan. Manday makatabang kang makaluag-luag imong ginikanan, naghuot-huot na hinuon ka. Munay nakalagot ninyo. Dili ta magpasulabi o pasosyal. Kay kung magpasulabi tagpasosyal, estudyante pa ta, ang resulta ni anak, inyo mga ginikanan, nga-pressure cooker na. Nang lagom na ng sampot ano, nakaldiro pa na, nagibutang di sugangan. Nang lagom na na, tungkol sa ka-pressure. May pa yung inyong ilaron nga nangaagi, magod mag-estudyante. Pinauba na subraan. Pag abot sa allowance, tikasan ang ginikanan. Mga walay kanuoy. Oh, ibondak yun ako na, mga walay kanuoy. Balon. Miskag kabalo siya nga, muray kaya sa ginikanan. Kay naa may laing bisyo. Oh, mula aglaag man. Makapinanggod, project. Oh, dugangi sa 500 kay may project mi ama. May project mi apa. Ang ending di ay, gilaag-laag, gilaroy-laroy. Gichip-ins barkada, lipaya, lipay kay kagasto. Yarok, kaon, barkada, lipay. Ginikanan, minghoy. Mga walay batasan ha, mga batanon pagani mo, mupatay na mo ginikanan. Na! Oh, magalagot ko, maglantaw ang mga klase sa estudyante nga, tungod sa ilang pasosyal o feeling rich, ang ginikanan mo'y gakamang. Labi na ka to mga ginikanan nga, dili ba kaayo alert? Oh, wala kaayo alimuhag pag abot sa mga pag-eskwela sa mga bata. Ang ila ragod is manarbaho, manginkam, mangwarta para isuporta sa bata, aron maka-eskwela, aron makakurso, aron makatrabaho. Maura in tawon mo'y mindset sa ginikanan. Trabaho para ipa-eskwela. Naningkamot, mamatay nagpinadalag kwarta. Mabuang nagpanghulam og kwarta para sa mga bata. Para sa estudyante, na prinda na tanan, yuta, kanding, manok, hasta yuta sa silingan, kung pwede pa iprinda kay pa-eskwela. In short, naningkamot ang inahan ginikanan para mulami ang kaugmaon sa mga anak. Ang mga anak pod gapaharuhay, sos, anak ka dito, bulot, kay sigarilyo. Napay bag-uron nga kato mga social kay nga, daghan kay asong, murag siging ga smoke test. Liad-liad itong tungab-tungab o red horse o tanduay. Ang ginikanan, gahinoktok, gahinoklog, gapinsada, sus. Swildo na ta, pero waagoy mabilin kay. Madalas mga bata aga-eskwela, pasti lang luuya. Pagkahuman pagod, na ay mga estudyante, dili tanan ha, dili tanan. Uban ra ba diha, makariak o makabash, dili maminaw. Laitan ko na mga lagay ninyo. Nay uba mga estudyante, sobraan ka sosyal. Tungod sa pasosyal, feeling rich, gitaga ang kwarta. Pagbayad sa exam. Sus, may utang 1,000 ra. 2,000. Naarabas mga 5,000, 10,000. Sus, ang inahan. Gipaningot nagbalugbog. Tablaw nagpanghulam, gahilak-hilak nagpanghulam og kwarta. Tanan gapabaga nagnawong, bahalag dili kaila manghulam kay si Junjun, si Inday mo exam na luoy kaayo kay gatuon-tuon ra bagyud nag-sleep over para bagod sa iya mga classmate. Aron lang gyud makatunan niya ang tanan nga para sa exam. Sos, sleep over di ay nga gatanday-tanday man human ang kwarta nga gihatag para sa tuition fee. Gigastorasos ko. Lami gyud pang ibtang ubol-ubol no. Kung dili pag yun sala no. No, sus ipangbita. Na, lagot ko kay sa matanan. Oh, kanang mga tuition fee. Taon maluoy mo. Ayaw ipasagad o gasto. Kay luoy kay ginikanan. Dili pa mo mahibal o makatungkad karon. Unsa ng kwartaha nga inyong gisaya-saya ra. Itandi ninyo sa kahago sa inyong ginikanan. Kamo gapaharuhay. Mahibalo na lang inyong ginikanan, di mo ka-graduate, kay dagko mo balance. Sus ko, lami good mo ipalamon sa machine. Para mga tiwas mo. Ingon anak, nagbot kay tano, mga walay konsyensya. Usagod mo, oy, usagong gatasa, usagong kapihan na inyong giinom nga. Mga wala man mo'y kaluwis inyong mga ginikanan. Sa inyong ipang huna-huna diha. Pasosyal. Mayroon pag-ulis atong balay.
Pagyangod nato na chandelier, pagyangod na bago nato buslot ato mga atop. Sige pasosyal. Lagot kay ko sa nga tanan. Na, kana. Ipanggasto ang mga tuition fee, mga walay batas ang pagkabata. Karon, ari pa to sa pikas bahin. Usaong dili maputo ang ginikanan. Kami sa una nang eskwela mi balon man mi. Di man mi maulaw. Ngano di ay among sula ra diri. Talong rang pinirito. Ngano di ay mangayo mig sabaw sa tindahan. Ngano di ay magbalon mig bulad. Inon-unan. Ibutang og tupperware. Pagpaniud to. Ngano di ay mga lisngaw ng ginamos nga among gibit-bit nga tagsim-tagsim. Dili gyud me maulang mga day. Oh, sagyo itong mga anak o dato ng mga classmate namo kay matong itong karinderya, muadto mga fast food, mga og restaurant, sagyo sila kay gipanganak man silang ang itlog sa ilang mga papa bulawan. O nya ka na mga itlog atong papa kay gipantayan man. Miss ka kung sa og hilis. Miss ka kung sa og hinol. Di man good mo child swimming splendid. We are not born with a silver spoon in our mouth. So dili ta makig-level up nila. Importante pagpangutana sa maestra, what is the square root of 9? Yung kangatre. Oh. Katubag ka. Una importante niha. Ang uban man gud kay gawig sosyal ang mga barkada. Mga on ditong asang mga lugara nga mga mahalon kaayo. Miss kag iyang kwarta iplilitira hala. Mulibil up gyud. Ana kinsa man intawoy magantos ginikanan. Tanang pasangil panguwat sa ginikanan para ra gyud makakuyog sa mga barkada nga sosyal. Ang ginikanan po, kay proud kay sa mga bata. Ala, sige. Sus, kung luuya kaayo sa ginikanan, luoy kay sa nga tanan. Kita nga nakakita, di po taga nahagtugan sa ginikanan, ilabi na ka mga ginikanan nga proud kay sila mga bata, kay di po mutuon nato, kay utro man pong uluwatong sa ilang mga bata. Di po yung mga bata nga paluoy-luoy dayon. Sus, kung di palang tamakontrahan o gobyerno, lamig pang lubago ng mga liog. Lubago ng liog ba, diretso magpadulong sa langit. Para di na kayo ko. Lagot kayo sa nga tanan. Munang pasosyal. Pa-feeling rich. Naghan kay mo sa nga tanan. Unya, miska pwede ra gong mag-ulian. Oh, miska pwede rin mag-ulian, magpliti-pliti ra kay para si mamag si papa makadiskwento sa mga galastuan. Dili. Kay ka boarding house ang barkada. Mag-boarding house pud siya. Pag abot sa boarding house, gakalisod-lisod. O daghan na kaayo kay unsaon man pod. May pagtunol sa allowance anang Domingo. Martes pa lang sa gabi. Wa na, gasakit ng kuto-kuto kay wa na'y kwarta. Ang mama pod, nung usa man kadihaday, daghan kay may mga project, sirukan. Daghan kayong ipalasa, padadi ko kwarta. Sus ko. Tanang mga tinusoy. Ngano man in taon mong dili maluoy sa inyo mga ginikanan? Ngano man in taon mong dili makonsensya sa inyo mga binuhatan? Inyong kalipay. Magsutong sa inyong ginikanan nga magkaingon-ingon. Magkaotot-otot na. Di nagalit kapalit og bagong sanina. Gabugang lagdaster na inyong mga ginikanan. Mga panty, buslot na garter na gahawid. Kasi Dudong og si Inday. Tagaan gyud padadang gyud kwarta. Kay luoy kay isang tanan. Luoy di ay! Sus, to aga barbar. Bugnaw kay mga ilimnon. Oh, gapakigol. Hapit na. Mugawas na mga dila-dila sa mga siwit. Oh, pasiksi. Palami. Sige nga, ubor, pagsunod sa eskwelahan. Ang ginikanan, kada pangayo o kwarta, hilak-hilak kay luoy kay si Dudong si Inday, sus ko. Kung makita pa lamang tas langit, no, pagyangod na to, unsay binuhatang ani mga bata, kas ahon ra ko na kong buna, 2x2. Bitaw, lami nang masuccessful ta, lami nang makakakuta og diploma, nga nag-effort pud ta sa atong kaugalingon, manglimbasog ta nga makahuman, nga at the same time, miskag wala ta ikatabang financially sa atong ginikanan kay magdarato ipakita nila na wa gyud nato usiki, wala gyud nato sayangi ang ilang kwarta nga hinaguan. Para ra sa mga estudyante mas nindot nga mas successful ta inig human natong eskwela nga nakatabang ta sa ato mga ginikanan nga wa nato sila ayuhag rubo-rubo og pagasto, wa nato uwat ta, wa nato ilara para sa ato mga personal nga mga kalipay o para ma-impress ang ato mga barkada nga ganing kamo ta para sa itong kaugmaon. Dili kay ikalipay nato karon ra. Unya daghan maginikanan nagantos para ra gud makahuman ka. Karon nga imong desisyon sa kinabuhi kay gisiun ko ning hilupad back to back. Laitan ko nimong palopyan chop.